Gidagsang sa 262 ka mga registered ug walk-in applicants ang Kabakan Municipal Gymnasium sa Cotabato Province Sabado sa buntag Setyembre 9 nga gusto mokuha og mopailawom sa unang adlaw sa Philippine Military Academy kon PMA entrance examination. Gikan sa nagkadayang mga lungsod sa probinsya ang mga aspirant. Sumala kang Major Paulo Clemente, ang officer in charge sa PMA EE Kabakan Center, gitunga sa tulo ka hugna ang gihatag nga 200 items exam ug kini mao ang English, Mathematics ug Special PME test nga ansiran sa mga aspirant sulod sa 3 ka oras. Nahingpit ang aktibidad tungod sa pagtinabangay sa provincial government ug lokal nga gobyerno sa Kabakan. Kagahapong adlaw Domingo, Setyembre 10, kapin 200 sab ka mga aspirant nga mga batanong Cotabateño nga nangandoy mamahimong kadete sa Philippine Military Academy ang mipailawom sa ikaduha ug ulahing adlaw sa PMA entrance examination sa susamang venue. Personal nga bibisita si Governor Emilio Lala Taleño Mendoza, kuyog si Kabakan Mayor Evangeline Guzman aron magpaabot sa ilang suporta sa aktibidad. Nagpasalamat sab ang PMA sa pagpanguna ni Major Clemente sa suporta nga gihatag ni Governor Mendoza kay kada tuig na himo na nilang kaabag ang provincial government sa pagpangita sa mosunod sa mga eskolar nga andam mo serbisyo sa Pilipinas nga adunay pagmahal. Ingon ni sab ang sitwasyon sa Atrium City Hall of Tagum sa Davao del Norte niadtong weekend. Gidugok sab sa mga aplikante ang lugar nga gustong mokuha og entrance examination sa PMA. Gikan sa sulod ug gawas sa Tagum City ang mga batanong aspirant. Usa ang Tagum sa napili nga venue sa PMA alang sa ilang entrance examination. Ugaling swertihon, mahatagan og katunganan ang pangandoy sa mga batanong aspirant nga makaeskwela sa prestihiyosong eskwelahan ug ang ilang mga pangandoy nga mahimong mosunod nga mga opisyal sa Philippine Army. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.